Mayang adlaw mga kasturya. Nakaanhi na ba mo dinhi sa Cabanico El Mari sa isla sa Samal? Kung wala pa, uban ko ninyo kay ilaagta mo sa Iladong Beach Resort nga nindot kaayo. Uban ko ninyo. Ta. Una, musakay kita og barge gikan sa Davao padulong sa Samal Island. Ang atong biyahe na ara sa 15 to 20 minutes. Gikan sa Samal Ferry Terminal, mubiyahe ta og 8.1 kilometers. Nara sa 16 minutes ug moabot na kita sa maong resort. Gikan sa puti nga baybayon hangtod sa limpyo nga dagat, ang Isla Elina, Cabanico El Mari, usa ka tinuod nga paraiso para sa mga gustong magpahuway ug mag-relax. Ang maong resort ginganlan og Cabanico El Mari, nahimutang sa Barangay Babak, Island Garden City of Samal, Davao del Norte. Aduna pud sila swimming pool diri. Ug samtang maglakaw-lakaw pud ka sa resort, nindot pud kaayo ang ambience ug palibot niini. Dinhi imong masaksihan ang katahom sa kalikupan ug masinati ang kahupay nga dala sa mahinlo nga hangin ug pagtan-aw sa matahom nga dagat. Sa mga ganahan ug adventure, ang resort naghatag usab og daghang mga aktibidad sama sa banana boat ride, jet ski ride ug uban pa. Perfect kaayo kini para sa pamilya, barkada ug bisan pa sa mga magtiayon nga gusto maglingaw-lingaw ug mag-uban-uban. Ang Cabanico El Mari Resort dili lang para sa mga gusto magpahuway, kundi para usab sa mga gusto mag-enjoy sa nature ug adventure. Ang katahom sa isla ug ang mga amenities sa resort, siguradong makaingon ka nga paradise found. Salamat sa pag-uban mga kasturya. Ayaw kalimot sa pag-like ug share sa maong video nato. Salamat tungkay. Ubanay pa ko ninyo. Ta.